Dili ko tuyo nga banhawon ang tunog sa atong kaagi. Kay ang ukabhang sa atong kagahapon dugay ng nabuli. Apan unsa bay gahom nga nagpaluyo kanimo kamingaw. Ngang mataglibkas sa gutling nagtali kanako og kahitlaw. Ang tapya sa daghang balod nga nangapusgay diha sa baybayin. Nagmugna og larawan nga mapahiyumon ug madanihon. Unya ang malamaton mong bayhon nakakabig ning galamhan. Hinungdan nga sa tiunay nga pagbati ikaw gihanglan. Ang huni sa lingganay nagbukus sa atong pagpinatian. Gibayaw lagpas sa langit ang himaya sa atong kalipay. Kay ang giiliw nga damgo milungtad kayud sa kaminyoon. Di inagsalo kita pagdimdim sa alak na malimpay. Apan sama nga ang kahayag ipaluyuhan sa kangit. Mausap ang kalipay gihuros sa hangin sa kasakit. Kay ang minahal kong mutya isakdaw kanako di bathala. Nagbilin og laod sa mga kasakit ning naitos ug luha. Sa imong pagtaliwan padulungan to sa laing kalibutan. Nahugno ang langit ug ang atong mga handumanan. Kanunay naghadla sa naglatagaw kong handurawan ang masanagon ug malamaton mong daran. Sa sulod ni ining subo kong dughan wa nay laing makaagaw. Nabugos na ang tanan dungan ni atong imong pagpanaw. Masakit na yugto na umol sa sugilanon sa atong kinabuhi. Hingpit ko ng gibilanggo sa talikala kining pagpati. Bisan halayo na ikaw apan anaa pa ang imong mga hadla. Sa hanap mong anino nga daw sa langit ko na lamang makita. Karon igo na lamang ako sa paghubit sa atong kagahapon. Kadtong mga halandumong kaagi sa hinikalimtang sugilan. Dili ko lang ibuot patliong panid sa atong kagahapon. Kay mawi-wi lamang ang samad sa handumanang masulugon. Apan ang imong pahiyom og bayhon masugong matag-adlaw. Musad dili kaligayan mo sa ang suha sa kamina. Pinangga, pasag ding tagikon ko kining lusok sa mga pulong. Pamasin nga matibhangan ang gumunhap nga naglimi ning dughan. Nga nihiagom sa mapintas kuko sa mga kasakit. Kasakit nga halos dili na maantos kay kanunay nagngut-ngut ning balatian. Oo. Ngano pa? Nga imo pa man akong gipalaot. Ngano pa nga imo pa man akong gipatuo nga wa ka magluib kanako. Apan. Oh, nagluib ka diyan. Nag-antusing taon ako nga nagpatulo sa mga luha. Daw sa mamuang ako nga magunahuna sa atong mga kagahapon. O, kung mabuang man ako, ayaw isipa nga ikaw ang hinungdan nining tanan. Kundili, isipa nga kalipay mo nga maingon ako ini. O, bathala, kuhaan na lang kinigalaot nga nahiagom sa kapagkiyasan. Sige! Lipat! Kutlo ang kinikinabuhi. Ikaw asay mong ipon kinikluhan.
matibway na o kapag nga nako sa kaugmao, kapag nga nako sa kahayag. Sige pa! Lima! Naglao mga nakuga matinud-anon ka sa imong mga saan. Apanasayran ko na lang nga may lain ka di ay pinuha. Nga giuban-uban, gani. Ako pagayod ka mo nakitaan nga malipayong nagkuban-uban. Oh. Ngano pa nga nahitabo pa man kinig ka na ako. Ang binuhat nga akong gituwahan nga nag-amping sa among gugma. Magluid di ay ka na ako. Oh. Wa na nga akong mga damgo. Nahisama na lang sa dahong larag nga natagak sa yuta. Maluibon ka! Maluibon ka! Matagtag na ubutlo kanunay ikaw ang gihando. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahon. Dili na halos makatulog kay ana ikaw sa akong damgo. Apan ang gibalos kapagyasan kay gitalikdan mo ako. Abi ko bag ang panahon day may kausaban. Abi kog ang adlaw day mosalop ug unya mosubang. Ingon man di ay niini ang gugma daling makalimot. Mga saad o panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umiduning galamhan. Og didto unya sa mamingahon kong lubnganan. Ituwaw ang pagmahay ning nahitong pawak sa kaalaw. Katamisan dumo ni atong panahon sa atong panayon. Ang tanang himaya kalipay gudya ka atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan kay nabalhin man ang imong ugma. Ngano ba nga ako pa'y napiktima sa imong pagtungin? Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basuni sa pagbudhi nagmulngol ning dughan. Mga pinhi sa pagpati na laos sa mga kasakit. Hinungdan nagpalanusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wa na'y umoy kining balatian nagsapwang sa imong saluma. Pasagdi akong magsapupo ning nagusbat nga mga saan. Kay giulipon sa kagulanan kining alaw way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta na nagtagal. Kining apyugon na pagpati nga imong gipahila. Maningkamot pagbarog gikan sa iyang pagkapukan. Aron ituaw ikaw malapason sa gipanumpa. May adlaw da nga magpayad ka ni pagpaantos mo kanan. O kiniunyang pagpangutan uban sa akong mga bakho. Mookob sa imong dughan hangtod ang pagbasol dili mapalad. Kung moabot na ang takna ng balad na imong sudya.